What's up mga Escalawag? So may hapon din yan no. So usa din sa mong panginabuhi diri sa probinsya mga Escalawag. Mao ang pagpamuhi og hayop. So for today's vlog mga Escalawag, kami og kumpay para sa baka. So dara ang baka. So usa din namo sugdan ang among vlog mga Escalawag. Shout out dahil nila ni Liana Marie Santillan, Wahid Mercader, Yung Lauding, Tinyo Balbes, Agyo Kolongan ug Carissa Sarlatan. So shout out po dahil ni Kuya Kian ug Kang Kano. Ug shout out po dahil sa Yuson family, Yamson family ug Kang Bagsik Yuson. So thank you kayo guys sa inyong pagpadayong pagsuporta sa among channel. So thank you kayo and God bless. Hey guys, So ito na ipadong guys. Mga din na among mga kauban guys. marami mga kauban guys, mga nabila. Alam ka padong diyan ni day. Tota sa bunto niya. Type flight ni dire. Are may agis Are may agis tikas. kulit ang akong kaugmaon. Layo pa kayo, pre. Sos, layo pa ginoon. Asa na may dapita? Na, tas bunto ni Iyas. Kapoy naman ko. Kapoy na ko sa mga pasalig nimo. Oh yeah! Diyan na tayo may diri guys, no? Kay mupahuway o sa amin, kay kapoy kayo. Sama sa kong pagpaabot sa imong gugma. Guys, tanawang bato guys. Puti guys. Sama sa kong puti sa imong kaugmaon. Ang bato guys, gaya ni siya, gaya pa ni si Munggugma. A few moments later. So what's up guys? So dara tayo may guys. Asa ka tadapit mo kung anong naka-scrap no? Palit pa. Basig to dito sa junk shop. Lata, plastic, aliton. Malita, tuwaton. Ayos tayong ngawat hinayhay. So tara guys. So makita niyo sila guys no. Tara lapyo ito. Ako na ba? Tugas ba? Kiki na eh. So guys. Natipas daw dire. Oh. So makita niyo sila guys no. So daghan kami kumpay guys, mabusog turon among baka. Let's do it. So Iwas tugas eh. Sama sa kalapyo sa kong uyab sa una. Baka ni sampiring no, maasar itong bakahagod. Di pa kanal. Baka to sudan ugma. Baka sa di mana. Urot-urot. Baka lagi katong corn beef. O ba sa Kaning napilis tang kaning magkuan ba? Pwede mo niyo? Nagpilang kilo karton ron. Tag piso tingali. Ana ra na ka barato. Ako'y kumpra. Barato ra. Asam daw pa nung mga hoyan. Ngahoy. Aysa. Nagkakusyon pa oh. Kusin. Stop na. Stop. Oh, red light pa.
light. Ay sa kung siyod pa. Oh, kusyo. Green light oh. Ini green light na usap mo abante kay na dakpan mo dia. Hala, lakang. Dakpan mo dia si Tom. So nindot kay guys. So moram ni katong shootingan sa kon guys. Stairway to heaven guys ba. Oh guys. Ay tay. Ay patuyag liko dia sa inahan kay na nuyuto na diyo. Oh dakpan si Tom da. Ay sitong da na. Balik. Nuyuto no. Balik. 2 hours later. Hi guys. Manamig pangumpay guys. Mahoy sa mi. Mahoy sa mi. Huwag sa amin guys. Kapoy kay pumpay taraw. Daghan na kami kumpay. Busog ng baka na. Baka o krokodil. So mahigda so guys. Kaya magkapoy itong mayo guys. Diri, unsay mga pangandoy din mo sa kinabuhi diri. Ayaw mo kung piloto ba. Luto. Piloto ba ka na. Nigsaka ba. Mga bisi kabuntag. Manawat ikahapon. Ano luto? Oh, piloto lubi ba? Unsay pangandoy po nimo tang? Kapalit ko kuan. Mulupad ba? Kato saranggula. Mulupad. Ako, sultihan ta mo tinod kay bawo mo. Akong pangandoy sa kinabuhi gyud kanang engineer ba kanang architect gud. Ang architect itagbok og pila ka distansya kilometro imo mang Oh, masukod. sampulan ta mo sa ako para makuan jud ko unsa ako pag-drawing sa architect. Oh, Sampulan tag tamo kay para mailan magi ko mo drawing. Awa. Haligi. Oh, haligi. Haligi ba? Haligi na. Mas pila na haligi. 2 por 2. Haligi. Apo to 4. Ayaw, haligi na. Oh, haligi. Haligi na. Kanang likwan na kanang Solid kayo, kusog matumpag. Haligi. So haligi na. Oh. Dire dapit saya pikas, pikas haligi. Oh. Di haligi pod. Oh, haligi. Bala. Kani dire dapita. Pita dire. Oh. Dire. Pultahan ni dire siya ha, pultahan. Hindi tayo puntahan. Dire bintana. Bintana. Oh. Bintana, dire bintana Oh, po. bintana po. Ya, dire dapita. Bintana po na siya dire oh. Dagang bintana. Oh, may nay katambuhan gyud si Pero silatan makuna di man ako patambon kay gwapa kay ko kasawa ba ya. Nambo ko pare. Dire dapita kuani siya dire kanang siya na rest house. Nindot kayo. Ya, ang balay na mo gigrahian. Oh, naggrahian na. Agwa ta grahian dire dapita mga architect Sa ba. na skena Architect na. ko. Architect ko ta. Di grahian ni dapita. No, punuan. Diri dapi ana. Anawa unsa man na? Kahoy. Oh, kahoy. May mo kang kanang grahi agway kahoy ini di sakyan. Diri dapi ta basement. Mansion na, mansion. Awa, drawing nindot kay no. O sa katao, sa kahoy. So guys, so pauli na may padong guys. So nakakuha na may kumpay para sa mong baka. So diara na guys no. Abot na tayo may gikan ng kumpay. So hapit gabi na gud guys, gamay lagi ko. So diara na abot na may. So amo na ning hatag sa mong baka. So na among baka. Ganihara ni nagpaabot na mo. Gutom na. So guys, see you next video guys. Thank you.